Karong adlaw ang Holy Name of Jesus. Sa other parts of the Philippines, kini siya usa ka optional memorial. Apan sa ato sa Archdiocese sa Cebu, usa kini ka solemnity. Kay ang Santo Niño ni aman sa ato dinhi ibutang nya dinhi ang debosyon sa mahal nga batang Jesus kusog kaayo dinhi sa ato sa Sugbo o sa Kabisayan lakip sa Mindanao. Nya karon sa Archdiocese of Cebu kini nga kasaulugan usa ka solemnidad. So usa ka dakong kapistahan sa ngalan ni Jesus. Atong hinumduman nga ang atong Ginoong Hesukristo gipadala sa iyang amahan nganhi sa kalibutan sa usa ka tuyo nga kitang tanan iyang paggaluwason. So ang Dios mianhi aron pagluwas kanato. Ang bugtong anak nga Dios mikanaog nagpakatao dinhi sa yuta og nahimo siyang usa ka anak sa usa ka inahan. Nahimong sama kanato masinugtanon usab siya sa balaod. Busa mga kaigsunan gipahinumduman kita nga matud pa sa Acts of the Apostles walay laing ngalan dinhi sa kalibutan nga makaluwas kundili ang ngalan ni Jesus. There is no other name under heaven that saves except the name of Jesus. Kini giila sa tibok nga kalibutan. Busa mga kaigsunan sa proper reading of that day sa Holy Name of Jesus in the Archdiocese of Cebu, taken from the Acts of the Apostles in chapter 4. Sa ngalan ni Jesus, ang usa ka bakol gipalakaw nila ni Pedro. Gipalakaw human ang pui sa ngalan ni Jesus. Ug matud pa usab ni San Pablo sa iyang sulat sa Filipos kapitulo 2 versikulo 10 mingon didto nga ang tanang mga binuhat sa langit o sa yuta o sa ilalom sa yuta muluhod sa atubangan sa ngalan ni Jesus. Mao mga kaigsuonan nga kini karong atong ebanghelyo nga timaan nga kining Jesus is the Savior. Kinganlan siya ang bata nga gipakatao ni Maria, kinganlan og Jesus ang ngalan nga gihatag sa anghel ngadto kang Maria. Nagpasabot nga ang ngalang Jesus mo'y pasabot iyang luwason, manluluwas, Jesus the Savior, nga sa iyang ngalan kita makabaton og kaluwasan nga tunhay, og sa iyang ngalan kita gilukat gikan sa atong pagkamakasasala. Busa sa unang pagbasa kanina nga kinutlo gikan sa common reading of the optional memorial of the Holy Name of Jesus, giingon nga ang anaa kang Jesus magpuyo og kinabuhi nga matarong. Ang naa kang Jesus magpuyo og kinabuhi nga sulundon. Maningkamot sa pagpuyo diha sa matag adlaw nga ahyang mapuy-an ang pagkamatarong. Og ang pagkamatarong mopadayag diha sa pagkamahigugmaon, pagkamaluluyon, diha sa pagkamaayo ngadto sa ubang nga tao. Sa ngalan ni Jesus. Sa atong ebanghelyo gipahinumduman kita nga katong anak ni Maria mao gayud ang tinuod nga manluluwas. Siya gayud ang atong manluluwas nga mobayad sa atong mga sala diha sa iyang kamatayon sa krus. Og sa iyang ngalan ang tanang katawhan kinahanglan nga mahisayod sa iyang gihimo nga kaluwasan. Mao man nga ang mando nining Jesus nga nagpakataw diha kang Maria sa katapusan porsyon sa ebanghelyo ni San Mateo, mingon siya nga panglakaw kamo sa tanang mga nasod sa tibuok kalibutan og isangyaw ang maayong balita. Himuon ang tanang katawhan nga iyang mga tinun-an. Og bunyagan sila sa ngalan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo og tudluan silang tanan sa pagtuman sa gisugo niya. So mga kaigsuunan, ang pagsangyaw sa maayong balita, ang pagsangyaw sa ngalan ni Jesus,
Dili lamang alang sa atong lugar, kundi dili sa tibuok nga kalibutan, kay maoy kabubuton ni ining Hesus nga atong Ginoo nga kitang tanan makasayod sa iyang gihimo nga kaluwasan. Busa sa simbahan nga Katoliko, ang kining holy name of Jesus should be honored every time. Kabantay kamo kanang when we profess the profession of faith. Pag ingon nato gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ang simbahan nagmando nga muyuko kita, mubaw. If we cannot genuflect, because ang atong mga lingkuranan is not favorable for genuflection, but we give honor to the name of Jesus. Mubaw kita. Pag yung gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, og nahimong may lawas, gikan ni Maria nga ulay, og nahimong tao. We bow on that person. So, mao ni hinumduman nato nga ang atong simbahan nagtudlo kanato nga adunay pagyuko holy name of Jesus, og mention gani ang ngalan ni Jesus, we give reverence. Mao nang muyuko kita. Kay doon na lang may tutulo ka mga bahin diha sa itudlo sa simbahan about reverential bow. We bow when the Holy Trinity is mentioned together. Father, Son, and Holy Spirit. Mabitaw na pag-ingon nga, himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, muyuko. Mubaw kita. Nga naman, we give honor, we give reverence to the name. When we mention the name Jesus Christ, we bow. When we mention the Blessed Virgin Mary, we bow. Only three things nga gitudlo kanato for the reverential bow. Mga kaigsuunan, nindot nga atong i-reclaim nato ba nga we give honor when we mention the name of Jesus. We give due reverence. We bow our heads. Kay kining holy name of Jesus, atong hinumduman sa kanunay nga the name Jesus itself is so powerful. Mo bitaw nga in the exorcism sa mga deliverance nga mga sessions, when the name of Jesus is mentioned, mukurog ang mga demonyo. In the name of Jesus, ang mga balatian, mga mamaayo. In the name of Jesus, kitang tanan gipanag-iya na sa Dios. Busa atong hatagan sa kanunay o reverential honor kining pangalan ni Jesus nga mao ang atong manluluwas.